Pipila ka low-lying area sa Davao City nga gingong suki na sa baha ang gilunupan na sab tungod sa pagbunok sa ulan kagabi. Ani ang report ni Argil Relator. Naghaguros ang tagatuhod nga level sa tubig baha sa Turil Public Market sa Barangay Turil Proper, Davao City, Domingo sa gabi. Dunay pipila ka mga tricycle nga milusong sa baha. Hinoon sumala sa naninda, wala may nadanyos nga pwesto tungod sa baha. Sa crossing Bayabas Corner National Highway sa Turil, daw dagat na ang dalan, human gilunupan. Dunay pipila ka mga taong nagpasilong una sa usa ka establishmento, human natanggong. Dunasay usa ka motor cart nga napalungan og makina tunga sa gibahang dalan. Sa Barangay Bangkas Heights, milapaw na ang Creek 1 sa Purok 7. Gilayong miresponde ang mga personahe sa BDRMC aron tabangan ang mga tao ug sakyanang patabok sa gilapawan na nga tulay sa creek. Sumala sa barangay, midagayday paubos sa Barangay Balyok ang tubig baha gikan sa maong barangay kung asa makita ang naghaguros nga tubig pasulod sa usa ka subdivision. Milapaw na ang kanal, busa misubay na ang tubig sa dalan. Tungod sa paglapaw sab sa baha sa sapa nga konektado sa Talomo River gikan sa Tugbok area, hapit hawak sab ang level sa tubig baha sa pinakalalom nga parte sa Purok 40 ug 41 sa Ulas, Barangay Talomo proper. Paspas matud pa nga musaka ang baha sa lugar matag kusog ang ulan. Nakasinati sab og street flooding ang National Highway sa Barangay Tibungko. Diin makitang daw nagabalod ang baha, inig moagi ang mga sakyanan. Namidpid na lang ang mga pedestrian sa kilid sa gibaha nga dalan. Daw dagat na sab ang National Highway sa Malagamot, Panakan. Pipila ka mga sakyanan ang napalungan og makina tungod sa paglahos sa baha. Busa, giguyod na lang nila kini. Samtang, daw nahimong pinakalit nga surfing spot ang dalan sa Sandawa Phase 2 Barangay 76-A. Sanglit inay magool, gikalingawan pa hinuon niining kabataan ang baha sa ilang lugar. Human sila nag-surfing sa tubig baha sa dalan. Sumala sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, labing apektado ang mga lugar nga duol sa Bago Creek, sama sa Barangay Bangkas Heights ug Balyok. Hinoon, mihubas sa sabdayon ang baha dihang mihunong na ang ulan. Ginasuta pa kung dunay nadanyos sa maong mga pagbaha. Sumala sa pag-asa, gipaabot ang mga pag-ulan tungod sa southwest monsoon o hanging habagat nga parayong ginapakusog sa bagyong Karina. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.